patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Og duha ka adlaw na lang, Pasko na. Atong kamustahon na atong mga kapuso sa Kidapawan City ug makilala sa Cotabato Province. Say may buntag. Mayong buntag sab Jill, ato sab kumustahon ang atong mga kapuso sa tubod ug kapatagan sa Lanao del Norte Province. Mga kapuso, kung dunay kanta nga 12 Days of Christmas, dunasay advokasiyang 12 Strays of Christmas, ang grupo sa veterinarian nga si Dr. Kino Ian Moralde sa Cagayan de Oro City. Kung unsa ang paagi ni ana, atong sayron unya taod-taod. Samtang say suruyo nato ang balay ni Jojo Chu dinhi sa Davao City nga matag tuig, puno gayud og Christmas decorations. Og sa Bestok, makauban at Senior Resi, si Kapusong Kim De Leon. Ug aron mas merry ang atong pagsaulog sa panahon sa Kapaskuhan, atong sugdan ang atong matag morning pinaagi sa isang puso ngayong Pasko, Caroling Challenge. Kauban ang Dabawenyang si Danica Lumakad. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahal ang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko. Isang puso, ngayong Pasko. Isang puso, ngayong Pasko. Daghang ging salamat ug advance Merry Christmas kay Danica ug sa atong mga kapuso dinha sa Ecoland, Davao City. Mga kapuso, aron madungog sab sa tibuok Mindanao ang inyong tingog, i-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network's Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso, basta panahon na gani sa Kapaskuhan, mandungog na dayon nato sa playlist sa mga radio o di bakaha sa mga nagakaroling ang Christmas song nga 12 Days of Christmas. Apan karong buntaga mga kapuso, hisgutan nato ang proyektong 12 Strays of Christmas. Kana ang atong sayron, kauban ang veterinarian nga si Dr. Kino Ian Moralde, gikan dinhi sa Cagayan de Oro City. Doc Kino, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Doc? Okay lang po. Mayong buntag sa tanan. Good morning, everyone. Thank you for inviting me here. Doc, unsay naaaning 12 Strays of Christmas nga inyuhang proyekto? Unsa sab ang tumong niini? Actually, sir, we started 12 Strays just this year because we were constantly rescuing unwanted cats and dog litters here sa CDO. So we thought na baka we can help more or we can lessen the unwanted litters if we try to focus on the root of the problem. So that's the adult females. So that's adult males, adult female dogs, or adult female cats. So we started the idea na maybe this holiday season, something to end this year with positivity naman, we give a free spay to these strays. And not just give them a free spay, we try to catch them, rehabilitate them,
try to give them a permanent home. Unsa ang mga paagi ninyo nga makuha kining mga stray cats and dogs nato sa kadalanan? First, identify them. So, tinatry muna namin ma-identify kung is this a female or a male cat or dog. And then, we check their temperament, kung are they aggressive, are they tame, or are they trusting already. So, basically, we start with identifying that, and then we try to give them food. That's the first thing, actually. We were not trained to handle these feral cats and dogs kasi. So we just approach them with genuine kindness and talaga, with experience by taking care of these cats and dogs. And hopefully we gain their trust, and then it starts there. So far, Doc, unsa ang mga struggle ninyo? Labi pa nga kamugayod ang usa sa mga nagakuha sa mga stray cats and dogs nato sa kadalanan. Usa nato kini ipa-adapt. Ang first struggle po talaga is the transportation. So I'm so happy that we have 3 transport team right now, and they're amazing volunteers, although they cannot do it every day. And then the next is the cages, and then these feral cats and dogs, most of them are actually aggressive. So we try to really approach them slowly. Syempre, we don't want to harm the volunteers and the rescuers din naman. And the next struggle is when we catch them, we need help actually from netizens who are from CDO who can foster this. Alang sa kasayuran sa tanan, Doc, unsa sa ba ang proseso nga agian o galing gusto ang usa ka individual nga mo-adapt sa inyong mga iring og iro? You can contact any. I have this post running right now. We post actually from time to time the first race, the second race of Christmas. So you can message any of us, and then we'll send you a questionnaire. It was prepared by Attorney Jade Onlos, the administration of Miao CDO. So we send you that, you answer the questionnaire. Basically, it's about why would you want to adopt, what's the reason, where will you put the pet, is it inside the house, outside the house, mga ganong tanong lang naman. Very easy, very simple. And then a simple reminder of the animal welfare law na you cannot just adopt this from us and then return it afterwards. That's not possible anymore. You'll be liable. So ganun lang. It's a very simple step. You just choose the pet you want or you like. You can message us, and then we'll send you the questionnaire. Doc, ado na ba'y bayad aron makuha ang mga iring og iro nga inyong ginapakita for adoption, o unsa sa ba ang inyong ginatan-aw nga qualities sa mga potential nga mag-adopt? Definitely no fees po to. Libre po lahat. We actually not just pay them for free. So like spay is like gate, para hindi na sila manganak. We also give them free anti-rabies. It was provided by the City Vets Office of Cagayan de Oro. And then we also give them vitamins. You will get a lot of freebies if you will give these stray adult cats and dogs a chance actually. So no fees, more freebies. We just basically ask them a question and we hope for the best kasi mahirap mag-judge ng tao eh. We don't ask a lot, just so they can provide food and water. We recommend good quality cat food and dog food, pero kung ano lang kaya na ibigay, because there is no price for tender loving care you can give to these animals naman. So if you have a capability to feed them every day, give them love, you are definitely the one we are looking for. So far, Doc, na ba'y nag-reach out sa inyo o nagpakita nga interested sila mag-adapt sa inyohang mga iring og iro? Yes, meron na po. We have messages already. We have sent the questionnaires. There are 2 actually who got approved already. So I'm hoping for the best. We're actually stuck with number 7 for dogs and number 8 for cats right now. Doc, sa inyong proyekto nga ginahimo, unsa ang makita nimo nga epekto ni ini ngadto sa komunidad labi na sa mga nagalatagaw nga iring og iro? So basically, the community can see less strays, less danger of having rabies, and then a better Cagayan de Oro. Lastly, Doc, imo ang mensahe sa mga pet lovers nga buot sa mag-adapt og mga adult pets sama sa inyong mga ginaalagaan. To everyone, we would really appreciate it if you give the adult stray cats and dogs a chance. They're amazing. They're amazing animals. You will learn from them a lot. They are very loyal. You just need to give them a chance. It doesn't mean na adult na sila, hindi na sila puppies, that they cannot be tamed. Definitely, they can be tamed, especially the dogs. They just need attention, enough love, enough attention, enough love, enough care, and then you'll be amazed what they can offer to you. It's a permanent companionship. It's a loyal companion for the rest of your life.
Dagan kayong salamat, Doc Kino, sa imuhang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug Advance Merry Christmas, Doc. Advance Merry Christmas din po. Thank you very much. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban sa attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Kanang buntag atong makauban ng usa ka kapuso heartthrob sa bagong online show sa ULOL nga The Cray Crew. Walay lain pa ako di si Kim De Leon. Maayong buntag Kim and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you and how was your morning? Yes, attorney, okay naman yung umaga ko. I hope your morning is okay too. And maayong buntag sa lahat ng mga taga Mindanao dyan at sa'yo, attorney. Thank you for having me. I miss you guys. We miss you also and it's our pleasure to have you back on the show. Syempre, advance Merry Christmas. It's Christmas time na. Anong mga plans mo naman for the holidays? Yeah, I can feel the Christmas vibes, especially sa background mo, attorney. Pwede ko ba makuha yung nag-decide na, makuha yung number? Pwede, message ko sa'yo. Ay, PM is the key. Yes. Alright, well, sa Christmas celebrations ko naman, actually, like, almost the same lang every year. With my family, konting handaan. Basta, yung makasama ko lang sila, yung family ko, I'm good with that. I'm super happy. Patuloy ka nagpapasaya sa marami nating mga kapuso dahil meron ka ng bagong online show ngayon. Please share us more about the Cray Crew naman. Ayun, yun nga yung Cray Crew. The Cray Crew is composed of 4 crewmates. Yeah, we call ourselves crewmates. We have Abdul, crewmate Abdul, crewmate Allen, and crewmate Radson, and of course, yours truly. Naisip namin yung pangalang Cray Crew. Lahat ng, kung pag-isipin nyo lang lahat ng words na nagsisimula sa Cray, like crazy, we're crazy, in a good way, and creative, we'll try to be more creative sa pagpapasaya sa mga tao, sa paggawa ng aming content, and crayons, I think. Actually, yun naisip ko na word eh. Cray, so parang colorful. Crayons. Colorful, gano'n, Yeah. tama. And yun lang. And ang Cray Crew, we aim to entertain, of course. And to siguro magpakilig kung kaya namin. And yun lang. Gusto lang namin ipakita kung ano kami as a group of friends na we're just being true to ourselves, and gusto lang namin pakita yon sa mga tao in a way na may entertain sila. Yun nga eh. But what makes you guys such good friends naman? Yung mga konting typical barkada asarans. Yun yung nagpapasaya, nagpapaspice things up between our friendship. And since almost, more than 1 year na rin kami magkakilala since Starstruck pa. Siguro nandun na yung chemistry namin as Cray Crew. Tingin mo, Kim, gaano ba talaga ka-importante ngayon ang maging masaya? Ay nako, sobrang importante maging masaya. Dapat masaya lang palagi kasi especially ngayon maraming let's say na depressed, maraming yung masyado nag-iisip sa nangyayari, yung iba sa bahay lang talaga nagstay, yung iba wala pang kasama. Kaya sobrang importante maging masaya. Dapat palagi tayong humahanap ng paraan para maging masaya. And I'm super excited to share happiness through Cray Crew. And sana marami kaming mapasaya. Pero tanong ng mga fans mo, ano daw, what makes you happy daw, Kim? Ay, wow. Parang iba yung tono ni attorney. My family, of course. And syempre, yung good health ko. And of course, my work. Kasi mababaw lang akong tao eh. Kumbaga sa maliliit na bagay, I appreciate those little things na nakapagpasaya sa akin. And yeah. Ayan, ang mga fans ni Kim, duly noted. Syempre, Kim, ano ang mensahe mo sa lahat ng mga supporters mo, lalo na dito sa Mindanao? Una sa lahat, thank you sa mga sumusuporta sa akin sa buong mundo, especially dyan sa mga taga Mindanao ngayon. Maraming salamat sa inyo.
At I will always try my best to make you guys happy, to give you my best on my craft. And I hope that you will support me all throughout my journey in the industry. Thank you so much, guys. I love you all. Please invite everybody also to catch the fresh episodes of The Cray Crew. Yes, guys. Inimbitahan ko kayo na manood ng The Cray Crew. Under siya actually ng YouTube channel na ULOL. And abangan nyo kami dyan, The Cray Crew. Of course, may sarili kaming content, of course. Dagan kaayong salamat for joining us ngayong umaga. And best of luck, Thank you. of course, The Cray Crew. Thank you so much. Thank you, Attorney. And that was Kapusong Kim De Leon. Tutok lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, bisitahon nato ang usa ka balay dinhi sa Davao City nga luyo sa pandemya. Gipabongga gihapon ang iyang Christmas decorations nga gitawag na nga House of Christmas. Makauban nato si Jojo Chu. Ma'am Jojo, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? May buntag pod. Okay lang. Ma'am Jojo, unang-una, pila na ba kakatuig nga naga-display og Christmas decoration sa inyong balay? Mga 30 years na siguro kapin kay itong gagmay pa mga bata, naga-decorate na gyud ko gagmay hantod sa nidako. Karon yo nang daghan ako mga collection. Mo nang ginag-decorate gyud na ako every Christmas sa birthday ni Jesus yun. Ma'am, sa asa ba ni gikan ang imong mga Christmas decorations? Pinalit ba nimo tanan, ma'am? Palit yun. Nagapalit jud ko. Tapos gina-collect na ko every year. Makapalit ko gamay. Usay ka nang i-recycle na lang nako ang uban. Mala na siya. Antod sa nagdagan mga Christmas tree. Barato raman po itong among ginapalitan. Ma'am Jojo, unsa pod ang nag-inspire sa imuha, ma'am, nga mag-decorate sa inyong balay matag Christmas season? Ganahan lang kay kumutan awang daghang kay decoration ang balay pag Christmas. Tapos kanang murag sa lain pong balay, ganahan po kumutan aw o kanang mga decor, labi na kanang basin gagmay lang gud kay na ilang decor, basta naalay decor sila silang balay, labi na naibilen. Gwapo kay tan-awon, kay importante man gud ang bilen sa balay, baskin wala na decor kaayo nga dagko. Kana lang yun. Kay lagi, ma'am, daghan jud nga mga Christmas decorations ay inyong gina-display. Pero unsa ba ka nga bulan, ma'am, naga-start na og set up sa mga decors? September. Nahinay na siya September, nagay-nahinay na ko pamutang. Tapos usahay pag-abot sa December, na siya, daghan na siya, kaya nakabutang na yun siya tanan. Kaya September yun. Matag tuig ba, ma'am, lahi-lahi ang tema sa inyong decorations o ikaw ba mismo, ma'am, ang nag-conceptualize sa mga designs? Lain-lain every year, lain-lain ang design. Pang lain-lain nun ako kay naamag mag-ani po diri katong una, magpa-picture sila, tapos kung maulang gihapon, murag lain man tanawon. Di mas may nang ilain-lain mo every year, lain-lain ang design. Doon na, nagapatabang ko, tapos karon ako ang naga-design, magpatabang na po ko sa akong mga pagmangkon, anak, ug mga trabahante po namo, patabang na ko gamay. Labi na gay COVID, murag kaundangon na niya. Ko, butangan nang, dili lang ta maghawa og mga decor, bahalag na COVID, di lang ta pasulod og mga tao. Ma'am Jojo, unsa ba imong mabati, ma'am, nga matag tuig, labi na sa mga miyembro sa imong pamilya nga sa ulugon ang Pasko nga napuno ang inyong balay sa mga Christmas decorations? Malipay kay sila, gwapuhan po sila kaayo mo nang every December, magtabang gina sila kanang kung say kulang, tabangan nila kay murag ma-attract po sila sa mga color. Ang karon kay colored man kayo ang mua, kay dapat lain-lain man og color, lain-lain og mga Christmas tree, lain-lain color ba. Nya karon kay gipareha na namo tanan kay kuan man COVID. Ug karon mga kapuso, i-tour kita ni Ma'am Jojo sa iyang House of Christmas. Mga kapuso, welcome sa among balay. Diri sa among sala na aming mga napoy Christmas tree. Kani siya ginahimo namo. Tapos diri mga stuffed toys. Kan mo ni siya sa sala diri dapit. Unya kani mga 8 feet siguro ni taas-taas. Kani mao ni ginahimo pud nako ni. Diri dapita gibutangan na lang namo village gamay diri para malingaw-lingaw pud ang mga bata ug tan-aw. Pero okay lang, gamay-gamay lang sa karong panahon na. At least mabutangan.
Kani siya diri ginabutang namo ni kay ang mga bisita namo to na ginakuha gid ni na maglingkod sila ginahimo nila crown pa picture sila. Unang dili lang gyapon namo wadon karon nantud karon. Oni siya niya napulbulak gamay diri ug ang mga stop toys ang ginabutang ko diha. Mao ni siya ang diri dapit. Mao ni among hagdanan. Ginabutangan po nila mag-decor tanan paingon sa silong. Kay ang mga bisita namo, diri gina sila maglingkod pataas, magpa-picture sila. Mo nang naginay decor diri permi. Akaning Belen, ginahimo gini namo every Christmas na agi na siya permi kay mao gina ang simbolo sa Christmas. Gi-celebrate nato ang natawhan ni Jesus. Kay kung walay Belen sa balay, murag wala tay Christmas. Mao gini ang importante. Kasi wala na yung mga decor, naagad mo'y Belen sa inyong balay. Alright, daghang salamat sa pagpasunod kanamo sa imuhang House of Christmas, Ma'am Jojo, ug advance Merry Christmas, Ma'am. Sa isukad pa kaniadto na anda na gayod sa nabawanyang si Jojo Chu nga mag-display gayod og Christmas decoration sa ilang balay aron masabati sa matag miyembro sa ilang pamilya ang Kapaskuhan. Samtang Jill, dili lamang sa mga tao ang pagsaulog sa Kapaskuhan, sanglit alang kay Dr. Kino Ian Moralde nga mas maayo nga mahatagan sab og pagtagad ang mga hayop, labi na ang mga iro ug iring, pinaagi sa pagpangita ug mag-adapt kanila. Sayong mga kapuso, atong suportahan si Kapusong Kim De Leon sa iyang bagong online show nga The Cray Crew, kauban na uban pang Kapuso Artists. Mga kapuso, unta na inspired nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Brigham Young nga love the giver more than the gift. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow, mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy, mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.